2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Semua part, bahin na natin part? Bahino ng kagaral ni mo. Usman, mapalit mo ng piso. Bidat ako yung kusog mukata, piso gyapa may mo lagi dusa ko Apoy isa, kusog ya ka mong kanta, pero mong tingog, muragsin, nga nangabangid-bangid, nga iglis kay paminawon. Lupig pa'y kanding nga natuok. Tesa! Di ta maglalisa na. Nakoy nahuna-hunaan. Ug ukira ninyo. Huna-huna sa puning wauto. Kung man daw na ako no be? Walay utok. Paminawan ninyo ning idea ning walay utok. Ngani, magbahin tag duha ka grupo. Tolo katawo sa isa ka grupo. Ang unang nga grupo mo'y unang pamasko dito. Usa mo sunod ang usa ka grupo. Dayon, ang ato ang kita mo'y ato ang iipon din atong tunga-tungaon. Sa uhay ug dili tagdakog kita aron. Maulag gay mo na akong ginuunag kanina pa. Ay na, sige sumbag. Ako ra bay kumputan ning abot. Wa jud ka bahin ron. Oh, katong unang grupo mo abante. Dali kay mo sunod bi karon. Okay, subuta. 1, 2, 3. Pasko na naman, ukay tuloy ng araw. Pasko nagaan, tila ba o kailanman. Yun ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na pod. Pasko. Sumog kayo paminawon balik ng kanta way bago ana. Bago daw. Sige, bago. Si Carl, bago ni Carl. Karon pa ni mo ni madungaw. 1, 2, 3, go. Pasko na naman, magpatulit ang tanan. Babaeng uragan, dalira mabuntisan. Ingon sa hapon, ang bilat murag hamon. Ingon sa Kastila, ang utin walay sala. Pasko na naman, magpatulit ang tanan. Babaeng uragan, dalira mabuntisan. Ingon sa hapon, ang bilat murag hamon. Ingon sa Kastila, ang utin walay sala. Tila, tila, arong taga ang sinsilyo nga dako. Tila, tila. Oh, makadungog mo sa ilang gikanta. We wish you a Merry Christmas. Makadungog mo? Murag ang tagtungod sa balay ni request og bastos nga kanta. Bastos. Pwede? Bastos. Bastos nga kantang pampamasko atong kantahon din ha. Para dako tagkita. Oh, tara pa. Usak to, tama gyud, kay tanawa sila oh. Murag dako gud kay gihatag kay bugat kay mga nawong. Tara po tala, bante. Dimo. 1, 2, 3, go. Never I see you down in the sea. I remember Saddam. Di balik ko whistle bomb. Bisa di pabuto. Suyo sa menteryo. Kisa'y naigo. Kalabirang kaluklo. Whenever I see butiti langoy-langoy in the sea. I remember Saddam. Di balik ko whistle bomb. Isagi pa buto. Luyo sa menteryo. Kinsay naigo. Kalabirang galulo. Nicole! Oh, tara. 50 centavos among kita atong balay. Siguro dako-dako na inyo kay murag salin-salin ra ning amo Hare-hare kay itigom ka na to. Anan! 50 centavos? Aw! Parihara ko ta! Are, ko na. Ay, load na ako gimilten na. Mo, bain mo. Ga, bangga-bangga. Banda. Ah, daong ni mo. Gadungo ra tahare. Papasturuhan ko. Sugo ng pagkasiko. Le.
Ganina? Ay. Kaulog ko na. Mga naunsa kasi. Diba? May minor man. Ay, sipo. Sa dadam ko. Kaya sa min. Irang galulo. Dili, mo hanang katama no hanang balik mo ka. Balik-balik. Udah. Kita gusto. Le.